Lapu-Lapu City nangandam na alang sa pagsugod na unya sa paghatag og booster shot sa mga frontline healthcare workers. Kini sanglit kanunay silang exposed sa virus tungod sa ilang trabaho. Samtang sa Nobyembre 3 na usab, sugdan ang pagpabakuna sa mga minor de edad. Si Luan Merundina sa report. Si Dr. Ronald Oporto, Lapu-Lapu City Hospital Administrator, ang patient 001 dihang gisugdan ang pagpamakuna sa A1 category kun mga frontline healthcare worker sa Lapu-Lapu City niadtong Milabayng Marso. Mild symptoms lang ang iyang nasinati atol sa first dose ug second dose. Apan niadtong Setyembre 20, natapdan siya sa COVID-19. Body malaise, no? Anya hilanat, but wala ko'y difficulty in breathing. Now that is the reason nga ako yung giawhag ang katong wala pa gyud mabakunahi nga if you get vaccinated dili ka ma-fatal sa imuhang sakit sa COVID ug mataptan ka. Sunod semana, Gitakda'ng Sugdan na ang booster shots sa mga frontline healthcare workers human muhatag og pagtugot ang Department of Health. Apan posibleng maangan-angan una ang schedule sa booster shot ni Dr. Oporto. As advised, I will have 3 months pang extension, and then I will have to have my antibodies checked before I get the vaccine, the booster shots. Excited na usab nga magpaubo sa booster shot ang head nurse sa Lapu-Lapu City Hospital nga si Robert Utadoy. Kanunay silang exposed sa virus tungod sa ilang trabaho ug base sa mga pagtuon magkaubos ang immunity sa mga fully vaccinated human sa 6 ka buwan. As frontliners, need ginanamo nga mahatagan o booster shots for protection namo. So I'm really willing to have my booster shot. Gipasabot ni Attorney James Sison, Deputy Head sa Local Vaccination Operations Center, nga gipaabot na lang nila ang guidelines sa DOH. Doble ang pagpangandam nga himuon sa Local Vaccination Operations Center sa Dakbayan, matod ni Sison, kaysa Nobyembre 3 na usab. Sugdan ang pagpamakuna sa mga nag-edad og 12 anyos ngadto sa 17 anyos. Karong semana, Gitakda'ng mugawas ang kumpletong guidelines alang niini lakip na ang consent forms. Apan inay hospital setting, sa regular vaccination sites kini ipahigayon. Sa minors with comorbidities, meaning na existing pre-medical condition, kinahanglan naman may standby ambulance. So asa na mo ni ipahimutang ang kanina mga pre-existing conditions, asa nga vaccination site, asa nga ambulance among mapa-standby. So these are the things we need to consider. Samtang sa Dakbayan sa Sugbo, sugdan na karong semana ang pagpamakuna sa nag-edad og 12 anyos hangtod sa 17 anyos. Wala pa hinuoy tinong adlaw kanus-a kini sugdan. Apan ang vaccination launching alang sa mga batang adunay comorbidity sa usa kini katambalanan ipahigayon. Aduna na hinuoy mga vaccination sites nga giandam ang Dakbayan nga haduo lang sa mga tambalanan. Sa pagkakaroon, aduna nay kapin sa 7,000 ka mga minors ang narehistro sa Dakbayan aron mabakunahan. I cannot give the details pa tungod kay gi-RR pa nato. We have a meeting pa sa Department of Health, no. We will update you lang kung nus agyod, no. But we are planning possible this coming Friday or next week. Ato lang ng tan-awon. Uban ni Marlon Melgazo ug Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.